Gusto pa mong maghumili ko? Kuwang pa ning humili ni Kristo nga taas-taas man gini. Mga igsoon, ato lang gining humilihan. Familiar man kay mo aning maong istorya o maong account sa Bible. Ang ako lang idugang isip pagpahaom ani sa atong kinabuhi nga dinhi sa kalibutan, duha ka buok ang atong sundon nga batasan: ang batasan sa makasasala ug ang batasan sa balaan nga tao. Asa man mo ganahan mo sunod, sa makasasala nga batasan o sa balaan? Kinsay mo sunod sa balaan, taas ang kamot. Balaan ba nga batasan? Kinsa may mosunod ani? Taas ha? Murabag proclamation rally ba? Eh, nagrally maron ang Ginoo. Kinsa may mosunod sa? Ah, di na lang ko mangutana. Katong wa mo isa, gasunod gyud to sa makasasala nga batasan. Saman, okay mo ana? Sige, tagaan na to laing chance. Kinsa ang mosunod sa balaan nga batasan? Taas kamot. Ah, automatic na ha, katong wa mo pataas, mga yawanon mo. Unsa may mahitabo? Inig subay nato aning daan sa sala, sama aning anak nga mausikon. Pagsubay niya sa dalan sa sala, excited kay siya. Siya, "Pa, tagain ako sa kong bahin." Excited kay siya. Pagkadawat niya siyang bahin, larga dayon siya. Excited kayo. So kanang dalan sa sala, ang starting point ana niya, naa diha ang lami. Excited niya, mura kag lingaw kayo. Mao na ang iyang starting. Pero pag ending, unsa may ending niya? Dito sa unahan, unsa may gapaabot niya? Tipo na lang siya sa mga baboy. Gutom kay siya, hasta ganing pagkaon sa baboy, dili na siya hatagan. So ang dalan sa sala, nindot inigsugod, bati inig-ending. Ang dalan sa kabalaan, og ato gyapon ning subayon ang iyang kinabuhi aning kuana, aning tawhana nga mausikon, unsa may sunod niya nga nahitabo? Sa dihang pait na kayang kahimtang, matod pa diri, nakaamgo siya sa iyang sala. O gusto na siyang mobalik ngadto sa iyang amahan. O mao na ang tinuod nga kinabuhing balaan. Naghilak siya og niamgo nga niingon, "Di nako angayang tawgog anak, magpa sulugoon na lang ko sa akong amahan." Iya man itong gi exercise nga, "Tay, nakasala ko nimo og sa Dios, di nako angayang tawgon nga imong anak, isipan na lang kung usas imong sulugoon." Wa pa siya kaabot siyang amahan, mao na to'y iyang giamgo. Ana, sayon ba na? Sayon na buhaton? Lisod. Lisod eh. Mao na ang kanisang daan padung sa kabalaan, lisod kaayo, maghilak ta. Uwaw, uwaw kaayo, uwaw. Ang tutok pa mo nako. Unya, unsa may ending? Porte ginong uwawa, ang iyang sinina, porting nang lugawa, iyang naong, porting nang batia, nya padung siya ngadto sa ila. Pag abot niya didto, unsa may ending tungod atong iyang pag-antos nga gipugos ginyag subay ang bati, uwaw, sakit nga dalan. Layo pa siya sa ilang balay, gigakos na siya sa iyang amahan. Ha, nindota no? Gisuluban siya nindot nga bisti, sing-sing, sapatos, giihawan pagyud og pinatambok nga nating baka og nagpista sila. Nagsayaw, nangaon. Unsa na? Nindot na dili? May lang muskaon. So, og mosunod sa tas Ginoo kanang dalan sa kabalaan, ang sinugdanan lisod, pero ang ending. Porting nindota. Be asa man mo gustong magsugod? Sa lisod nya mo ending og nindot o sa nindot ang sugod nya mo ending og bati? Asa man mo ana? Ah, kana. Muna, lisod kayo ang pagpalit og slot. Kinahanglan jud ka mukuot sa imong bulsa nya, labi na gyud kuwang ka kay habal-habal driver, labandira or sari-sari store imong tindahan nya mopalit jud kag slot para sa ato dinhing simbahan. Lisod. Pero inighuman nimo palit, pastang nindota lagi. Putlan ko kag suga. Okay, unsa pa may ibayad nimo sa kuryente nga imo namang palit og slot? Di putlan kag suga. Unsa may sunod mahitabo? Kanang imo mga anak, wa na nay TV, wa na nay cellphone, wa na na sila'y computer game. Oh, di magsige na mo istoryahanay, "Ma, ang ato laging suga naputol." Sa oh, paita ning wa na tay computer ma oy, wa na tay kuan siya. Ah, kita na lang ko'y magtabi-tabi. Ang imo sang bana di na sana magsige dito tan-aw ato mga porn kato bang TikTok TikTok ba nga kuan yang kalingawag tan-aw. Ana na siya magsigtotok nimo o magistoryahanay namo nya sayo na kay mo matog kay nganuan ngit-ngit man. Sayo kay mo matog. Ang resulta lagi, healthy pa mo, united pa, unya, linaw pa gyud. Awa mo kahinumdom atong panahon nga wala pa ning mga kuryente, wala pa ning mga gadgets. Pagkanindot sa atong kinabuhi, simple kay kinabuhi. Manihapon alas 6 sa hapon, nya magrosaryo dayon ini kahumag panihapon, nya mga tog, nya mo mata na sagsayo, ngit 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 pa mata na, tuanay nang laba, tuanay nanilhig, nya moadto dayos uma. Ana, pagkanindot, tanawan ni karon, dagko kay mga eyebags ang mga batanon. Ngano man, tungod anang wa nay hapit tog, sige yung tan-aw ng cellphone, wa nay tagdanay, di na gani magdungag kaon, di na gani ka kani ganing karosaryo nga magdungan ang pamilya. Nagiyahay, nagiyahay. Tanawa ang ato mga batanon, siging premarital sex kay siging tan-aw na mga porn diha na kondisyon ang hunahuna, sige excited na kay mobuhat anang kalaway kahilayan nga mo'y gihimo diri aring batanon sad nga anak. Nya unsa may ending ka ani? Dili ka kasakit? Dili ka kapagkabungkag sa pamilya? Dili ka ha pagkahagba sa atong moralidad? Oh, da tutok lagi mo nako. Mas may pagputlan kas kuryente kaysa maputol ang imong relasyon sa Ginoo. Muna diri sa atong ikaduhang pagbasa, niingon gid diri si San Pablo, pakig-uli mo sa Ginoo. Gihigugma kay tagmais Ginoo, pakig-uli mo sa Ginoo. Nya unsa may mahitabo kung makig-uli tas Ginoo? Sama diri sa mga Israelita, 40 ka tuig silang gaantos, gabaktas didto sa disyerto, kuyog sa Ginoo, kuyog ni Moises. Pag abot na gyud sa saktong panahon, gibutang na sila sa yuta nga gisaad, daghan kayong pagkaon, mo to pagsugod nilag kaon, nawa dayon to katong mag-uwan nga mana, tong nipis nga pagkaon nga murag simbolo ani atong Eucharist nga kanon. Nawa ngano man nipis man to, karon gakaon naman sila og produkto sa yuta nga gihatag sa Ginoo. Tagaan tag nindot sa Ginoo. Muna tanan nga namalit dinhi sa atong slot, wa gyoy nagmahay. Pulos gid sila nalipay. Naagoy uban nangamatay na lang. Malipayon lang yapon. Oh, daghan kayo eh. Stage 4 cancer, isa palit kog slot, basin pag maayo, pag humagpalit, patay na hinoon. Pero malipayon. Oh, inigmisa gud nako didto, na may pipila akong namisahan, moingon gud na ang akong gimisan, "Pader, idol biya kay kaani niya, pader, sige gini siyag palit og slot." Hangtod na gud naghingutas na, pader, moingon lang gyapon, "Paliti kog slot ditong pader ha." Ah, piyong dayon patay. Hain ka turon siya gibutang sa Ginoo, no? Siguro gyud ko, layo pa to siya. Gitagbo na to sa mahal nga Birhen. Gitagbo na to ni San Vicente Ferrer. Kay mao ni ato mga project dinhi. Kuyog pa gyud si Kristo. Nya gigakos dayon to siya. Unsahay naman imong tsinilas siya? Akong gibaligya, nyor, kay gipalit na kog slat. So diyan taga tsinilas, kanang langitnon nga tsinilas gyud. Ana, taga ani siya. Asa mang imong diha man kay singsing, katong inyong wedding ring siya? Ako gyapong giprinda, nyor, kay gipalit na kog slat para matukod in taon ning mga kuan sa San Vicente Ferrer. Ah, San Vicente Ferrer, kuhaan ka dito wedding ring oy nga kadtog yung gikas langit. Nga mura magkuwang mo sa pagtuo sa akong gisulti. Tinuod ni dili? Tinuod yun eh. Suhay ninyo kamatay oh. Ighuman ninyo palit og slat. Mao na kining anak, ang anak nga dili mausikon, ang anak nga nagsigig sunod sa sugo siyang amahan, nahiubos. Nahiubos siya. Wa siya musulod sa balay. Gialam-alaman siya sa iyang papa. Nya iya dayong gisubay-subay. Tanawa ra gud pa. Sige kog tuman sa imong sugo, wa man gani ko nimo ihawi og kanding. Kana nung sigsupak nimo, imo nang gihawag baka. Ha, unsa may tubag sa papa? Nga kani bantayanan kini natong tubaga. Kay usay magmahay ra bata, ako noong sigig simba, ako noong nagtinarong, na porti na Ginoong lisura, na ano diha sigig inom, sige lag maligya pa nagdrugas, na diha gasige pa nag prostitute, ana nagkabit-kabit pa na, hayahay noong kayo. Ako noon rin gatinarong, porti noong lisura. Di ba? Usay, nana ra ba, ano? Sa mga batanon sa diya, akong nagsigig simba, wa no'y uyab. May panang kasigig lakaw-lakaw diya. Mga bati ra bag naong, uyab noon. Ako noong arang-arang og naong, wa gid noon. Ako biasa nang gibati sa una. Don't worry, pareha ra ta. Ay, relax lang. Relax lang. Makauyab ra lagi ka. Sa di pa ka mamatay. Itaw, ayaw na. Unsa may gipahinomdom sa amahan? Dong, hinomdomi. Ikaw kauban kanunay nako og kining tanan kong bahandi imo ni. Pasabot sa amahan, nganong maghuwat pa man kanako nga mag-ihaw kog kanding para nimo? Ihawan ang tanan nga gusto nimo diha kay imo ni. Di ba? Ako pa may imong paihawon. Ihaw diha. Unsa may imo, baka, karnero, kanding, baboy, la ihaw diha kay imo ning tanan. Pero mubiya gani kanako, maliwat gyud ka ng imong manghod. Kanang imong manghod nga nitipo na las baboy. Mo sa naisultis Ginoo nato, mahay-mahay ka diha, nga lisod kayo magkinugihan, lisod kayo ning pagkamanggihatagon, kaning di ta maningil og utang, kaning magsige lang tag pasaylo sa nakasa, lisod ka istanan. Lisod kayo. Sakit kay atong dughan. Reklamo ka na, la, bantay ka diha. Sige, ayaw na panghatag pag dinaw. Siging paningil anang utang, siging pangiha anang imong utlanan, ay gyud panghatag, siging dumot anang nakasa nimo, ay gyud pasaylo. Naaw na tugon sa imong naong. Sige. Mas lisod pa espilingon ang naong nimo. Sige kag ka-stress. Wa pay siguro mga bungkag pang atong mga nindot nga gipundar sama ron anang gubat sa Russia o sa Ukraine, kanindot sa ilang nahimo unta sa miagi ng pila ka tuig, karon nangabungkag na tungod sa ilang garbo o sa ilang sala. Kini sa nga to mga politicians karon, national ug local politicians nga siging away, siging dinautay, asa ka ni padong? Asa ka nila dad-on ang atong nasod? Unsa kay ending ani ron? Nga sige man sila away, sige mang dinautay, sige mang binakakay. Asa ka ni padong? Maliwat gitas baboy. Mahutdan gitag pagkaon, mahutdan tag tubig. Tanawa karon, di ba nangaguba ng atong pagkaon, atong tubig nangaguba na. Di ba? Tungod aning away nila. Mo na atong awhagon ng ato mga politicians, local ug national, magpasayloay na ta, maguli na unta ang atong maayong kabubuton. Maghiusa ta diha sa Ginoo. Dili ta magsigig away, maghinatagay ta, di ta magsigig inilugay. Na bitaw magsigig tinulisukay nga ikaw kawatan, maingon sa tungkol sa ikaw mo ikawatan, ikaw mo ikawatan. Nya kitang tanan pulos kawatan, may pag mag-inang kunay ta, ako kawatan, ikaw isa kawatan sad. Anaon na to? Pagsulti, mao bitaw na dinhi misa, wa tay tulisukay. Unsa may ato inigsugod? Ang akong sala, ang akong sala, ang akong dakong sala. Di ba? Mo ana man ta. Di man kami na imong tupad, ang akong sala, ang imo sad mas dako sa ako. Ang imong sala kinadak-an kaysa ako. Di man ta mo ana. Inangkunay lang ta, akong sala, akong sala. Lisod ba yan na himuon? Pero suway himo, di ba naa dayon ang kalinaw, katagbawan, kauswagan kay magkahiusa naman ta. Di naman ta magsigaway, maghinatagay naman ta. Ana bitang mulibot-libot ko dinhi, bisag asa ko maglibot-libot, tibuok Pilipinas libot-libot ko, common ginang senaryo, daghang mo parking sa karsada. Unsa man na? Nangawat ka sa publiko, atubangan sa publiko, gikawat na nimong lugar nga imong giparkingan. Di ba? Nya makapauswag na nato nga ang gisiminto o giwiden sa atong mga kaning kwarta nga publiko sa atong taxes nga giwiden ang karsada, ikaw rang usa mo parking diha. Nya imo na ginang angkonon, di ginani mo paagian kay ikaw gyud mo parking diha. Nangawat ka nang lunaa. E pila man na ka square meter ang ma-occupy sa sakyanan? Pila ka square meter? Ambot lang ninyo, ako'y sakyanan. Tingali, di gina mo minus sa 2 ka square meters. No? Wagi siguro, tulo pa na. Ay, butang talag, 3 ka square meters ang nakuha ng imong kuan. Pila ka milyon nga sakyanan karon, milyon naman, pila ka thousand siguro kasakyanan ang naaron ga parking sa mga publikong agianan. Sige, ipha. Nya i-times na sa square meters, nya mag-average lang ta kay kuan man na, along the road man na siya, prime lot man na, labing minus tag 10,000 per square meter na. 10,000 per square meter. Nya kung mangawat kag tulo, nangawat na kag 30,000 square meter as 30,000 sa atong panudlanan. Kay ang gagasto ana ang ato mang panudlanan, i-convert kuno na into how many Filipinos nga nagbuhat ana, pagkadakuan na tong alkansi. Wa ka magbuhis ana, wa sa ka, pero imo ginang giangkon, masuko pagani kag badlongon. Yang nag-angkon ra ba mga opisyal sa barangay, opisyal sa lungsod, pari sad usahay. Lay minister. Oh. Ako lang ning gisgutan ba kay basin og nabutaan tang di na ta kamaong moangkon sa atong sala. Ang anak nga mausikon sa dihang niangkon siya siyang sala, ni bunga og pista sa iyang kinabuhi. Kita sad unta mag-inangkunay tas atong sala. Sige, lingian ang imong tupad. Isulti ang imong sala niya. Sige. Sige na. Ready? Go. Eh, sige na. Oh, wa manglingi. Oh, tanawa. Mga buangon mong dagko. Ika-ika pa din, wali ka mulingi. O nya lang ta mag-istoryahanay dong. Layo-layo unsan. Kamong mga bana, ay lang din hiya kay makabati ng imong tupad. Iguli sa inyo, isulti imong tanang sala sa imong asawa. Congratulations kung imo nang buhaton. Mura jud kag maibtag tunok. Oh, kay karon imo pa ba nang gitago-tago? Peligro man kay nagmahibaw-an. Isulti ra ko nagdaan, di ba? Mura kag ibtag tunok. Kamo sang mga asawa, otro ra ba sa mga buangon? Kanang sulti sad mo sa inyong sala ngadto sa inyong bana. Ang tanan gyud, ang tanan. Isulti. Isipan ang inyong bana nga maunay pari. Ana. Nindot kay inyong bation. Matamparusan ko ka usahay. Pero inigtamparos bunga sa imong pagpaubos, ang mupuli ana ang hapuhap sa kamot sa atong Ginoo nga muhatag nimo og tinuod nga kahupayan. Matod pa ni Kristo, "Blessed are you who mourn, you will be comforted." Ah. Ambot nos amo motuo ani akong gipangyaw-yaw, sige na. Nindog na ta.